Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputor. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng pabalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Si Dolor, ginaingon, bahala og inyo kong libakon og tamayon. Siya ang akong pilion, kay siya ang tinuod nga nagmahal og nahigugman ako. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Noy Baldo, uy, ikaw mangguding kalit nga ni Alice sa dahan. Paagi ako, Noy Pi, gadali bayak ko. Nagpaabot si mama na ko, ining mantika og lamas nga iyang gipapalit kay magluto siya. Sige na, day Dolor. Ha? Sa tanatawang ko, day. Dako na kaya ko gusto ni mo, day. Uy, sige na, day. Di lang lagi ko ni mo, Noy, uy, kay di tabagay. Batanon pa ko. Manya ikaw, matured na. Pangita sa taong kong sama na kong batanon, uy. Manya pangita sa og sama ni mo nga idaran na. Nang may daghang byuda sa diha, good. Ikaw ginang akong gigugma, day. Ikaw yun. Na, usbon ko dili ko nimo kay idara na ka. Libakon ko sa mga tao kung ako kang uyabon. Samot na si mama nga masuko kung uyabon ta ka. Sige, uy, ari na ko, Noy. Day Dolor. Ayaw sugta si Johnny, day, ha? Nga nanguyab ni mo. Aron dili ka magmahay, day. Ay, wala na mamata. Ay, nagtuo tingali siya nga abi kay daran ko. Di ko makahatag niya o sa hustong kalipay ibabaw sa kama. Nasayop ka, Day Dolor. Tungod kay ligon pa ko. Ligon pa ko panuhon o doon ako ikabuga. Unsa to yung gisinggit? Di ko na ko sugton si Johnny aron dili ko magmahay. Anong magmahay man ko? Ako narabaw niyang sugton si Johnny inig Domingo. Gusto na ko nga makauyab, eh. Busa sugton ko na unya si Johnny. Ingon ana ang gibuhat di Baldo nimo? Kalit siyang migawas gikas daplin sa agianan og miali sa imo ang paglakaw. Ma. Gusto lagi siya nga ako siyang sugton. Oy, nayabag naman taon ni Baldo, oy. Kung gusto siyang makauyab, ni amang ko. Biyuda man ko. Nya nganong anha magyud kuno siya nimo? Ako manggid kuno iyang uyabon makay nahigugma makuno siya nako. Ayaw gyud taon nagsugta dolor. Kay dili mo bagay, oy. Kana si Juni mo isugta, inigbalik niya pamisita ni mo. Ha? Si Juni mo uyaba.
kaayo atong lalaki nga idara na nga sama ra og imong amhan ang gintang sa inyong edad. Aw mao ba di ay gaw? Sige na ataw po di mo so'y baldo. Forbida, no? Ugaw tulding. Pero di man noon siya magbuhat o binuang. Sige lang yun panguyab nako. Unya na ko na siya muhunong og panguyab nako kung maminyo nako. Oh, di. Kung mauna, sugtan nas ba yun niyo, yarong minyo na ka. O gining kaminyo niyo, di na nang sabos di baldo. Pero, gaw, okay na si Johnny, ha? Ako hinoon, kana hinoon sa Johnny buutan kay na, o niya, adunay sa nindot nga trabaho, apan, doon na laylaing bati gaw. Unsay bati, uy? Kanayang tinaguan, bati purba. Unsay iyang tinaguan ba? Ay, di lang konsulti ni mo, ay. Ay, pala, naot ko ni mo. Basta, abuutan na siya. Iyang tinaguan, purti bati, ah. Yan doon na trabaho. Kung mauna, sige, inigpamisitag ko sa video ni, ako siyang sugton, aron di na magsamok na kusnoy baldo. Salamat kaya, Daidulor, nga imo na kong gisugot. Daghan yung salamat. Ang tinuod yun ni, bisan gisugot na taka pero wapa ko'y kukmani mo. Gusto lang ko nga makauyab. Nya, buutan man sad ka, mauna nga, gisugot ta ka. Kining, Daidulor, mahal ko kayo ikaw. Busa, punan ako nga akong gitigom dito sa bangko. Aron, magpakasalan dahin ta. Johnny, ni Anataday. Johnny, uy. Hala, iyagang kitinuod nga manood og motel ay. Niagad di mo gipahunong ang gisakyan tan taxi tungod ining motel. Uyab naman ta. Busa, saon na to ang duha na to kagugma. Sud sa motel. Taxi driver, niya nga akong pamiliti. Tanaday? Daoy, mahatlok ko pero nabahala na lang ni uy. Total, tinuod man sa kang nahikok man ako. Sige na, manood ta. Naog tayo ng taxi. Tana, Johnny. Kalami, imong ito din ako, boobs. Masukat karon pa ko kasuway nga. Gito din akong boobs. Wala, Johnny. Giubo pa gini mo akong panty. Kini nasadang ako kung aron, Kini. Agay kalami. Lami, ana, uy. Karon kubuan na ako kung brief ha. Kubuan na ako brief. Nagubo na ka? Asay mo ha? Balhibor ako nakita. Kini udar. Asaan na oy? Kini dagan ako balhibor ko naraon na tabunan. Nara. Kini. Ingon anak ragid siya? Ha? Ingon anak kadako ang imo ha? Uy, karon ako ni ko anon ha, kini akong ko anon. Tatay pa sa Johnny. Ha? Ha? Diyan sa naman ni mo diha. Isod ako ha. Isunan ako ha. Sakit dai, sakit. Wa, uy, nani ni sud. Nasudan na raw. Pura magilabti ka na nga ko, awa may sakit. Balik na lang na imong dila, be. Ganahan pa ko si imong dila. Dila na lang. Sige na, Johnny, ibalik imong dila, Johnny. Balik ba?
O ba? Porbida. Nalabtan ka ng Juni? Suot motel gaw? Dami sa itong gikaon daw, no? Lagi? Oo, gaw eh. Nakuha niya akong kaputli. Ah! Mm. Nya, sakit. Sakit Waay! Sakit ba ay? Di atay. Masakit pa Ingon ka, basta matulog sa ma-virginan, manok ra. sakit. Wa man lagi. Wa siya sakit. Sus. Sinibaldo mo tugton ka. Ha? Bungkag yun ang pangnikian mo. Sapa diya, uy? Kinoora. Bungkag na gawasan na sa imong ihe. Tablar mga anak kag triplets. Ah, grabe hagod. Maubag, gaw tuldi. Sige na lang, uy. Sugto na lang taka. Sige, magkag-atang nakusdahan, good. Sugto na lang taka, Noy Baldo. Ay, salamat kayo, day, Dolor. Okay lagi kung magpakasal ta, day. Ha? Kung magpakasal ka na ako, ha? Kaya ulit tao, mangkungguang, day. Way babae nga nagpakasal na ako, day. Wa pag yun. Hadlok sila na ako, kay... Kung mag-6 na may, hadlok sila. Oh, unsa? Osa, gisugot ni Mosbaldo ug imong gibuwagan si June. Oo, ma. Gibawagan ako si Juni kay batik man og magdubli ta og uyab. Kinahanglan nga usal gyud atong uyab, ma. Ay kahanggaw nimo. Pero ngano gibuwagan man ni Mos Jone o gipuli nimo nang idaran nga si Baldo, nayabag ka na, Dolor. Mahilom na lang ha. Basta kay si Baldo ang akong giuyab karon. Hilom lang sa ha. Istorya niya ang tag-usab, ma ha. Ha, dili. Dili mo parison ni anang tigwa nga. Busa buwagi siya, ha? Buwagi ba yan yun siya, Dolor? Uy, maubaday, Dolor. Suko kayo si mama ni mo nga ako'y imong giuyab. O gibuwagan nimo si June. Oo, kay idara na kuno ka mong nasuko si mama. Di ko na palusuin. Ay, sagdi lang, day. Humanato ron sa Sodos Motel, no? Ikaw na mo desisyon ini, ha? O desisyon ka. Kung buwagan ba ko nimo o dili. Kay andam ko sa paghatag nimo o kagawasan. Aron buwagan ko nimo, human sa ato niyang may tabo karon, day. May Baldo. Ay, oo na, aron. Doon na lang tayo. Sa gisakyan tang taxi sa motel. Doon na lang, giday, Dolor. May pamanday ka mo tila. Noy. Ay, kapikot mo ba yung di mo hada? Pikot pa kayo. Kagilok si mong bungot. Saan sa di mo tila. Baldo. Ang imong bobs, akong kumuton, ha? Gikumot-kumot. Sa dakong kamot. Ungat plus kumot pagit sa post ka lami. Baldo, lamihan, oy. Kutingi, ha? Kahon, di na ka magwanta. Hubuon ko na nga akong brief, ha? Baldo. Upset. Awa day. Kabayo. Awa ako aday, ha? Noy, imo na tanan. Hindi. Di ko ana, hadlok ko ana, Noy. Bahala nag-imo kong buwagan, humanta ka bakuha day. Kini ay. Di ka lami. Noy, Baldo. Sakit na lami. Sakit. Gusto na. Agay. Baldo. Alami siya. Alami.
Halos di ko makabarog human sa nahitabo namo ni Noy Baldo, pero pila ka minutos nakabarog naman sad ko. Nagtakiang ko nga nigawa sa gisudlan namong motel, pero wa na ko siya buwagi. Wa ko buwagi ang uyab na kong idaran, kaysa kadugayan, nibati mo ko pagkikukman niya. Bahala o gitamay ko sa mga tao labi na sa kong inahan, pero wa na ko panumbalinga ang ilang pagtamay nako. Maguto makasama ang kaagi ni Dolor, dinhining tulumanon. What's the style? Wa panumbaling ang ilang pagtamay style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.